Pila ay nahimong relasyon? Ambot niya, wala to'y labot, pasa to sa ata. Dili official ang mga relasyon? Ay naman, usa. Usa ka ba kang official? Oo. Ang dili official. Dua, dagay. Kumayon ka official, unsa pa sa official? Kabalo ang mama, kabalo ang papa? Oo. Niya nimo. Boat, ato nga tayo. Both. Na kanang duha ka buok wala kabalo sa mama. Oo. Ay, kanang fling ra to, fling ra ba? Murag MU. Oo, inana. Nganong nagbulag atong last relationship? Ay, dili na ko mo isgot na iya. Nga naman. Ano ra, for me and privacy. Privacy ra. Nganong gani? Mumugos pohon nga mahimong relasyon nimo sa ganahan nimong mahitabo sa inyong relasyon. Kuwara is healthy relationship, magsinaptanay lang, and happy ra yun always. May tag, dili ra gon makitag bahay nga, kang garos utok ba, mura yun na. Mura nimo dili ganahan? Oh, yeah. Kana naisig gambak-ambak ang nasa ulo. Oh, murag ambak-ambak no, murag si illness. Oy nakabamtos mong guno ka. Ay, sig binodakil ba? Pila ka mo anak? Bitaw, mensahe nimo sa pohon nimo nga mahimong karelasyon. Bita sa tinodra is unta pon makakita ra og bahay nga faithful tas loyal mo ra dyan na kaning ay sig tingog girls tas nagay commitment ba tas sinaptanay makasabot pod mo ra jud ako.